kini akong problema bahinas kung asawa ng mura siya kraang bugoy sa ila ba? Taga-pasil mo tao ni silingan ni Noy Edi Bertunaso. O nga na problema ako ano niya, no? Yan na yun ako pagsugod ang mga pangitabo ha. Inday kutsing, hain ka na. Makawiwili ang gugma. Makawiwili ang adlaw. Inubanan sa dakong kamingaw. Bisag purdoy, basta makalangoy, makakuhag isdang barungoy, pinarisan sa kamuting kahoy, kinabuhi sa mga callboy. Kung ako ang mamatay, sa lubnganan mo pahulay, kasing-kasing sinamaran, inday kunsing sa akong dugham. Gimingaw ko sa original nga singer ato na. Unsa man ang taong kay magtanaw lang ka diha? Di ka katabang na ko diri. Bukat kini ako mga kinumpra. Nanaman di ako asawa na unsa ribahana. Wa mong sulting abot ta siya. Dali na magdo ko kadugan kini mong lihok oy. Kuming ako, kuming! Unsa man ka oy? Wag ka kita na ako nga nagpaingon dinhi nga nagbaguod ko sa mga kinumpra. Ay no, unsa biya ka dayo. Oy, wa kita dayo ni mo libaw ka na di kay ko klaro layo. Nearsighted man ko. Hilom diha, nearsighted. Mauna, gusto ka man kay manglikli. Bisag Di- ka may lungag, klaro gid kay gihapon nimo. Ay, bida, pakawawan sa taon tani mo. Mauwaw pa day kuno ka. Tanawang record dito sa barangay. Halos imo tanangan dito. Daghan kay nagreklamo nimo tungod ana imong kakusog mamuso. Ay, day, kani adto ra to. Sa patanon pa ta. Karon, minyo na tawa na ko na. Hilom na, wa na. Hasta gani ko unayon magay ko nimo glikli. Maligo ko unayon ko nimo glikli. Ah, wa na lagi ko ana. Ligo to ka. Dabaday! Sabi na Hilom pa ka diha, bagduka ka. Kining, day Vilma. Day. Ikaw samok-samok ka di bagdukan. Ibaw ba siya doon ako gibuhat diri. Bagdukan ko ng naong nimo maglagot ko. Sige day, palihog day. Tituyo nimo. Kuan kanimutan na rota ko niyo. Sige, pangutana din diha. Dali, kinapa ko gibuhat. Kuan day ba kani? Pagdali! Ayo ko kuan Pagdali pa kinapa ko gibuhat ka dugay. Kasulti, kadugay. Mangutan na rota. Sulti na! Ay, ilang taon pa muna liag tako. Pero saban, ngutan ako, napakay kwarta niya. Kaya nga naman, maglala na sad mo. Wala lang dyan kay laing buhat. Ang pagsige na lang yung lala ni mo. Agay! Ay, ano di ba siya kukalihay? May go mo yung sakita. Ilong, mo na pag-budget og maayo. Ako purti na kong budget diri. Unya ikaw magsikag lala. Sige pangayo na ako aron ilala ni mo. Wa ko'y kwarta nakasabot ha. Wa ko'y kwarta. Mo itanong ngutan ako ni mo kung napakay kwarta. Huwa ba kita ka? Di ka kadawat ko sa kong loan ka 10,000. Ay, wa man ka magsulti. Naade kay kwarta diha. Dong bibi, dong bi. Na ako'y bayranan baya. Wa! Kasabot ka, wa ko'y kwarta po! Agay, ako nagigos. Kadiro, bago na ni agay. Sana, bangko ni sa. Bangko ni sa. Dong! Di ko, bahala ka niya. Dong, 2,000 lang dong bi agay. Dong bagda. Porbida, pait kay now, kwarta ba? Kwarta kay now. Pero, kusog kay masuko, karon na'y kwarta, ihatag di mo, ay dali kayong mukal mo, ay basta kwarta, bidag din bayana. Unya? Presos, pre, ito problema di. Pre, ako asawa, pre. Grabe kayo. No, babay. Mas grabe ito ang asawa, pre. Kay bisag waon sa ngita yung patay. Ano mo, pre? Lagi, paitaw ito. Ako ko siya gingnan nga ayaw kong mahaye kung nganong kita mo yung nagkaminyo. Son, hilig mo kikagwapo. Pre, ako sa pre. Liso kayo ako asawa, pre. Kayo, akong pangutanon, kung unsay ang gusto, moingon man nga, I want trouble. Hindi ka ugmagod. Haskang nagkanan akong kinaurasan, pre. Nga, unsa ba man, pre, ha? Ha? Ilis ng asawa ninyo tulo. Ay, binuang da, pre. Puli-puli ta!
Lagi. Wa ko mag-joke. Ay, Ilis yung asawa, puli-puli. Binuang niya, pre. Oh. Lamit tong ako. Since partner ba? Lamit ako sa pre. Guwapa pa yun. Binuang, pre. Ilis ang kita ninyo, ilis na. Kita lang, pre. Kita lang, pre. Ilis to. Pakapin pa to na ko mga anak eh. Mga dagkong ikaw, mga tapulan ko. Ilis na. Pila ko imong anak, pre. Ha, Binok? Dusi na lang. Namatay mang usa. 13 mo na sila. Pagkakadot, mura din ang Senado. So man, pre. Katulaw sawa, pre. Imo na to. Ilisan ba to na ako? Ha? Nahangi ko ilisan to na ako eh. Ako sa man, gusto kang pakapinan kag quick-quick. Pre, buutan ka na mo asawa, pre. As kang butana na ako sa butan kina. Dili magkara mga oras, pre. Di mo na kaliwat ko yung ring. Di mo na kamo mga muras. Basta buutan, ha? Butan lagi. Sige. Imo na tong ako asawa. Ako na tong imong asawa, ha? Aris ako, pre. Swapping nga to, pre. Swapping. Ato na kong imong asawa, ha? Ako na mga ato. Imong to ang imong asawa. Kunya imong asawa. Ako na to asawa. Wata lang. Muapas mo turon din, eh. Ikaw na ibahala ato, ha? Ato na ko ito imong asawa, pre. Ha? Adi na ka, pre. Oy. Lugawa ni Paritibor. Kita mo tayo mag-ilis, pre. Siya may nagdali. Sagdi siya, pre. Mas mayo na siya mga kantos. Anak ko nagsawa, eh. Siguro ka, pre, nga mag-ilis mo kasawa. Sabi tuon mo, kumidya ko? Lugawa niyo. Sa tinunan na itong inyo ni, pre. Iyang kay muna ko kasawa nga iyang masawa. Ilis na may anak. Kunya, okay na ka, pre. Di ka magmahay, pre. Siya may bahay, pre. Kay portibilitaan na ako asawa. Gapasil ko kaliwat. Nga, sugod din yung mga asawa, pre. Mao na yung problema ron, pre, Tibor. Kita tiparan mo, ama, banok. Pre, banok. Pre, banok. Mao na yung problema. Na ano pa mga kadiha, pre, nga, nilakaw na mataka. Sabi na siya, nitingo mo yung kawin. Lakaw rito! Klima to rito! Ikaw na po, pre. Kaupya. Mao na yung problema ron, Tibor, pre, binok. Ha? Kung iyang mapasugot ang akong asawa, okay kayo. Nga, ikaw, pre. Ang ano ba ko? Kanahan ka sa asawa ni Paritibor. Basta di na ako asawa, ganahan ko. Yati. Lagi, mari mo ka to asawa, pretty buron. Maapas mo ito, ingon siya. Oy, burbida, no? Ay, Sawa. parang nagdoon din, pre. Murag maon na na. Ha? Sawa na, pretty bur? Pre. Uy, murag lang yung lukdog kang. Di mo nagkaangkon. Usaw nila, Dekorasyon mo na niya. Mga buwak ba? ginduo ko. Binog! Okay. Binog! Asa si Tibor? Ang akong palalabas. Away, wana, gilisa na ka. Kaya na siya bako. Ha? Di na siya. Kanis puli kunos tibor ni mo ay. Siya ay bago ni mong asawa. Aw bana. Kay nag-ilis naman sila. Kana, mo ni bago ni mong bana. Kana. Pero ninga nga makadiha. Huwag ka katingog. Pre. Ha? Di ikaw budawat tadi kani mau ni politibo. Siya bago ni mong bana aw asawa di ay kay nag-ilis naman di sila. Ay, to, na, pre. Pre, na nun. Sa man yun, oy. Ayog to, na, di na tinon. Asam to, Stibor? Asam? Ako to nga pason, pre. Pre. Pason mo? Ako li apas na to. Pre, yaw sa amin ako asawa tibor pre. Ginahan ka magkilis inyong asawa. Ha? Pahala ka na. Ginoo. Inahang ni tibor. Pero, pre. Bayot mo na yung kapuyo. Pagkakanahan! Sugama ko na, may kay nakalakaw din ko. Kanahan ni Spartibor. Siya man tao ang ibayot mo na yung kapuyo taon. Siya man akong kasugat ay. Mao na siya, nga hilak mo na siya. Ano ka? Pre, Tibor, nga ba ka? Saan dayo di aligri? Nausap na daw ni mo, pre.
Ingon mo kay nga buotan ni mo asawa, pre. Di mga oras. Oh, di bitaw na mga oras, pero mulata na. Oh, dagpira kong mau daghan kong black eye, pre. Sa? Black eye ka? Wa mo ka makasulti, pre. Nga mayo dahil ng mga ulatay mo asawa, Ay, pre. ikaw, si bitaw ka magsulti bayod na mo sawa. Ah, Tablar ta! oh, kakatidor ka rin. Gikulatan ni Spritibor sa mga asawa o wa taon makasagdan Spritibor. Kalitan taon siya, pati nakuha ang black eyes yung mata. Unya! Ah, na siya sa lagot kay naong. May kay nauli ka na. Ay, ay, sunod ko tahon na ni. Mari ka bagdo. Ah, day. Dukol day dire. Targiton ta ka ng pinuti ron. Ay, bangag sa ilong porbida. Nagunit kang pinut. Muduol ka o dili? Nanaday, nanaday. Awan, patay na ko ani. Day. Ah! Ay, ay! Rumukulatag sagpan mo, day. Sakita to, eh. O pag nita ka punukan, piti mo, day. Hilop! Ah! Ay, ay! Gusto na daw, day. Ay, sakit na kanya kuko, day. Kinsa na si Tibor? Ah. Kinsa na si Tibor? Sigam nung mata ni mo? Tuslo ko ng mata ni mo. Ah, day. Kuan, day. Kinsa lagi na si Tibor? Ako nang kumpari, day. Adi ay. O kung sa inyong kasabutan ha? Nganong gi-apil-apil ko ninyo? Ah, ha? Kung sa inyong sabot? Nagsabot mo nga mag-ilis mo kasawa? Ha? Ah, oy, kumidyar mo itong ako taon. Wa mo kibaw nga iya nito tinudon. Paraw. Ah! Agoy doy! Ay, Gusto na kang ilisan ko nimo ha? Gusto na kang ilisan ko nimo? Di Ha? kita buday, di na bitaw Wala ilisan. nga nung mingo mo to siya nga ako na kuno yung kasawa. Ano? Matod pa niya, nag-ilis ko na mong asawa. Siya na'y akong bana. Pag ikaw mo ay bana sa iyang asawa. Uy, uy. Unsa ni ka tinuod, ha? Pabaka ko nung magduka ka. Di ba bagdukan ko ng naong ni mo sa kong kumo? Day. Unsa ni ka tinuod? Unsa ni ka Day, kaning kuan kanang Unsa? May plano gid kang ilisan ko nimo? Day, Ha? day, dili taon day. Oy, ngano taon sa rason ikaw pa. Ya ako ang ilisan. Bot-bot ni mo. Ah, Pero sige lang, mo na imong gusto? Okay, sugod karon. Mangita ko kipuli nimo. Day! Uyawan ko sa pangantis ko masawa. Ambot, wa ko makasabot. Mura kog nalipay nga, mura sa kog nag-uol. Pero usa kay gayon ni ana, moy ako nabatayan niya nga. Virgilio. Sige pa, Virgilio. Ang may bayanan. Virgilio, sige pa. Paspasidong. Paspas. Virgilio. Paspasi ko na. Paspasi. Virgilio. Ay, Bilma. Virgilio. Bilma. Bilma. Virgilio, paspasi. Bilma. Paspasi. Bilma. Agay! Himal ka kisang papang ko mo kasakit! Aha. Kuan. Kasakit! Ay, ay. Animal ka! Ay! Anong gisang giba ko di ba? Ay! Anong gisang giba ko di ba? Sumaga ako kilid ay! Sumdawal ko yung mulatom ko. Ang! Gisang papang ko mo! Paraw ka man! Natural ka sa paot ka para di ka... makamata ka kayo. Di ka kamata. Kita ka sa paot ka para makamata ka. Alam niya, lami na kaya akong damgo, pero imong giputol. Kisama si Marilio. Muna ko ipuli nimo, si Virgilio sa kong damgo. Ano? Sibog na te! Oh, day. Pwede ka ito kahig na sofa. Samo kay kadiha. Oh, Hawapi! day. Binuang dia, day. Sibog na kay matugog balik. Ay! Basigwa parang ka pamurol si Virgilio. Sa? Magtiwas mi. Kay imo manggiputul, surambaw ka makay dako. Day. Bilma. Tabi niya ba kay magtiwas pa mi. Okay, hoy. Kuy daw ha. Ayaw jugog sagpa-sagpa ang usab ha. Kung dili ka gustong kulatahon ti kagway undang-undang. Bilma. Nakasabot ka ha? Bag Ano na akong problema lagi sa akong nabantayan niya ba? Muro pirmi na siya magdamgong birilyo. Unya, ang iyar bang daggo, pirmi guwat sa the style, turjak, probida. Tinuod ka niya taon, ha? O bugna lang di, aron palaguton ko niya. O sabay akong buhaton na niya akong sawa.
Ate Pres, asawa mo yun ka. Pwede ka ako nga makasuod sa iyong damgo taon? Aron ko latahon ko ng gingan lang birilyo? O saman, beko no, kung kamoy pasultiyon, usaon man yun ako, ha? Ate Pres? Okay, ang sedo na to karong adlaw. Si Dudong Bagdok, Ate Pres. Ang problema ni Dudong Bagdok, Ate Pres, kay nabi sila yung mga komedya-komedya sa iyahang barkada ba, iyang kumpare nga ilis-ilis lagi kuno sila asawa. Karon gitinuod man siyang asawa kumpare nga si Tibor giadto mo gyud niya asawa ni Bagdok taon nga si Bilma kay mao na lagi kuno yung asawa ilis. Nya asawang Tibor bayot man di ay di porti lagutang Bagdok. Pag-abot ito, pag-uli Ate Pres, kulatag mas Bagdok siyang asawa kay bagsik pa sa niyang asawa Ate Pres. Kaliwat mag pasil, slingang no i-di bertraso. Bagsik kayo. Mao na nga, yung sa di ay, gusto di ka nga mag-ilis-ilis ta. Sige, magita kog lain. Mao na ka nagabi Ate Pres. Tuyoon siguro na siyang asawa, namgoon siya nga muro siya kuduhay gitorjak. Mag-ago-ago siya, Virilio. Mas Virilio, maglagot kayo ba na? Sao rin ni Ate Pres nga, tinuod ba kuno ni ang gidamgo sa iyang asawa? Mahimo ba kuno nga musudyas damgo sa iyang asawa nga si Bilba, kay kulatahon niya as Virilio? Be, unsa man tininuod ka ni Ate Pres? Or palagot rin nis kontra? Palagot na tingali na, oy. Palagot Ate Pres, kay Oo. posible man kayo. Ano ko tao nga, Oo. iyang yung sugsugos Virilio, Virilio si Bagdok. Iyagong. Iyang yung sugsugos Ate Pres. Kuan. Kanahan sa Disbilma, malitahon sa Disbilma. Para na ko, dong, Bagdok, di natin dong. Ay, simple kay na dong. Una-una dong, kundo na gali kay tuguan nga, di makaayo sa inyong pamilya, taguan, gina nimo, di gina nimo mayong, ay, pasaya nimo. Kana inana, damgo-damgo niya dong, binuang na dong, amot lang. Di na tinuodong ay tuo ana. Di kapulihan na na yung asawa. Gipalagot ra ka na niya. Anan lang. Bam, unsay ato mabasa niya, Bambi? Una sa tanan, gagahapo, karoon sa opisalan, 8, no? June 8. Hunyo 8. Kagahapon, Hunyo 7, mao siya gitawag og Corpus Christi Sunday. Matod pa sa wali sa pare, ang atong pagtamod sa Corpus Christi Sunday, dili lamang nga manakagsimba, manakagpangalawat, manakagtampo sa prosesyon. Ang importante di kuno, kanang inigawasan nato simbahan. Kung naabatay gugma sa atong mga igsuon. Maunay pong. Mauna. Paambit. Ari ka sa Salmo 121, versikulo 3. Ngadtos 4. Ano, 4, ano? Okay. Psalm 121, verse 4. Nga mo ambak ta sa verse 8. Bato pa dire. Ang manlalaba, okay. Correction, verse 5 da ita, no? Dito ta. Okay. Sayo pa. Saan yung ukin mo? Sige bang? Mapapagyo ka ko. Ako sa nipang salmatan si Attorney Ray Jalon. Di ako nga video tawag ko siya. Attorney, may good morning ni mo diha. Salamat at anak ni Tatay Inad tao ni. Ako siya Ray Jalon, good morning. Chat kita na to. Sige bam. Salmo 121, verse 2 o verse 8. Okay. Una-una to ang 2. Ang akong panabang nagagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Inigabot sa 8, ang Ginoo magbantay kanimo bisag asa ka o bisag unsay imong buhaton. Gikan karon og hangtod sa kahangturan karon. Nagbantay ang Ginoo ha. Kung tinuod na nagdamgo si Vilma, lain ang iyahang gikadamgo. Wa nang ibiyaan sa Ginoo na puro binuang ra ng iya ha. Ituyo tingali na niya kay iya tilin obserbahan o iyang nasuta nga ang iyang bana murag kuwang ugugman niya kay iilis man sing laing bana. Bitaw. Oh. Sa damayo imo hadong imong giilis mo. Ikaw mo nagbuhat sa sinugdan. Ikaw mo nagsugod. Ikaw mo nagsugod. Bagdok. No? Ikaw mo nagsugod maong ayaw nang ingon ana. Kay abe pala sa imong asawa kanang kuan kanang nakaminos ka. Ug moingon kang wa imong asawa diha kay sigig pangulata sa imo. Basi doon na sad kay sipyat. Doon na sa kay sipyat sa imong pagkabana. Maunay hiluton ninyo, hiluton nimo kay ug moingon ka maunay pagtagad sa imong asawa ug doon na baka kay sipyat. Tanawa ko no, kay pananglitan ug ikaw mo ay nahiwi, ikaw mo nasayop, ay mong tuliron. Kung imong asawa mo ay nahiwi,
imo sa siyang tuliron. May bago na Bitaw. iilis man imong asawa. Di sakit sa side sa asawa. Oo, unya. Ipang-ilis ang asawa di ko anak uya ko asawa ko nato. Oo, unya ko po yung nagdas bayo. Di po kumsukot ng ilisan ko eh. Oo nga. Nining inyong sugilanon, ako naobserbahan nga matod pa sa title sa kong gibasa, ang Ginoo mao ang atong tigpanalipod. Oo. Sandig mo, ha? Sandig Okay. mo aron mahusay inyong pagpuyo kay gubot kay inyong pagpuyo magani kay wa pa mo anak kung sana lang kag naamoy anak na mag-inilisay na lang mo. Ayaw oy. Iyo mo lang na duwaan kanang pareha bitawan ng mo appeal mig mga gay pageant ingnon mamisa mo ang host. Are you in favor of premarital sex? Oh, itubagon na mo direk no. Because it is sacred at it should be done after the matrimony of marriage. Sagrado ka na. Ay inyong pagkamagtiayon, wa tingalin na sila makasal gulyat. Adi, kasal sila ba? Ha? Mauna. Ayaw mo anong pagkinabuhi Kay naa may bayot na apel din sa gilanon. Ako may Das bayot? ako may modas bayot. Tinuod ko na kung ikinabuhi na ako. Dili ko eh. Dili ko eh. Ano man? Dili ko na. Moingon pa lang unya kon. Unsa man eh. Bulitas. Uy, pagas mo lang din. Sama mo ko na yung dalaman yun. Kung ako ang pasultihan. Subscribe to Dramaturgo.